Ang pagbutiyag ni Pedro sa tinuod nga pagkatawo ni Jesus usa ka langitnong pagpadayag. Niining yugtoa sa ebanghelyo gipahibalo sa amahan ngadto kang Jesus ang gipili niyang modumala sa iyang katawhan dinhi sa kalibutan. Kini wala dayon masabti diha sa ebanghelyo tungod kay sumala sa atong mahibaluan nga si Pedro naglarawan sa usa ka tawo nga mapangahason ug makalit-kaliton. Apan ang mga gisaysay nga panghitabo sa simbahan human sa pagkabanhaw nagmantala sa kausaban ni Pedro nga nahisibo sa kabubut-on sa Ginoo, ang maalagarong sulugoon, maisugong saksi sa pagtuo, kinsa mituman sa saad nga kaniadto iyang gibungat nga walay pagpamalandong sa pagtahan sa iyang kaugalingon ngadto sa Dios. Ang pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isayas. Mao kini ang giingon sa Ginoo nga labing gamhanan. Adtoa kining tinugyanan nga atoa sa Sibna, nga maoy nagdumala sa palasyo sa hari ug ingna siya. Palagputon ko ikaw sa imong katungdanan ug gikan sa imong nahimutangan. Niadtong adlawa, paanhiun ko ang akong sulugoon nga si Eliakim, anak ni Hilkias, ug suluban ko siya sa imong bisti, ug baksan ko siya sa imong bakos, ug itugyan ko kaniya ang imong gahom, ug mahimo siyang pangulo sa mga molupyo sa Jerusalem ug sa Huda. Ug isangon ko sa iyang abaga ang katungod sa pag-abli sa balay ni David, siya'y muabli niini ug walay makasira. Musira siya niini ug walay makaabli. Ibutang ko siya sa usa ka lig-on nga dapit, daw usa ka ugsok, ug mahimo siyang garbo sa iyang banay. Ang pulong sa Ginoo. Salmo responsoryo. Ginoo, ang imong gugma walay katapusan, ayaw pagbiyai ang buhat sa imong mga kamot. Pasalamatan ko ikaw o Ginoo sa tibuok kong kasing-kasing, kay imong gidungog ang mga pulong sa akong baba. Sa atubangan sa mga anghel, awiton ko ang imong kadayganan. Nagasimba ako didto sa imong balaan nga templo. Ginoo, ang imong gugma walay katapusan, ayaw pagbiyai ang buhat sa imong mga kamot. Pasalamatan ko ang imong ngalan tungod sa imong kaluoy ug imong kamatuoran. Sa akong pagsangpit, gipatalinghugan mo ako. Imo akong gilig-on sulod sa akong kaugalingon. Ginoo, ang imong gugma walay katapusan, ayaw pagbiyai ang buhat sa imong mga kamot. Ang Ginoo hataas, apan nagatan-aw siya sa mapaubsanon, ug nakaila siya sa mapahitason gikan sa halayo. Ang imong kaayo o Ginoo, nagalungtad sa kahangturan, ayaw pagbiyai ang buhat sa imong mga kamot. Ginoo, ang imong gugma walay katapusan, ayaw pagbiyai ang buhat sa imong mga kamot. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Mga igsuon, pagkabahandianon gayud sa Dios ug pagkatulog karon sa iyang kaalam ug kahibalo. Kinsay makasaysay sa iyang hukom? Kinsay makasabot sa iyang paagi? Susama sa giingon sa kasulatan, kinsay nasayod sa hunahuna sa Ginoo? Kinsay makatambag kaniya? Kinsay makahatag kaniyag bisag unsa aron iyang baslan? Kay siya'y nagbuhat sa tanang butang ug nahimong mao karon ang tanang butang pinaagi kaniya ug alang kaniya.
Iya sa Dios ang himaya sa walay katapusan. Amen. Ang pulong sa Ginoo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Mateo. Unya miadto si Jesus sa yuta duol sa lungsod sa Cesarea Filipo ug didto nangutana siya sa iyang mga tinun-an. Sumala sa mga tawo, kinsa man ang anak sa tawo? Sila mitubag. May nag-ingon nga siya mao si Juan nga magbubunyag. Ang uban nag-ingon nga siya mao si Elias. Samtang ang uban nag-ingon nga siya si Jeremias o laing propeta. Si Jesus nangutana kanila, "Apan kamo, unsa may inyong ikasulti? Kinsa man ako?" Ug mitubag si Simon Pedro, "Ikaw mao ang Mesiyas, ang anak sa Dios nga buhi." Giingnan siya ni Jesus, "Simon, anak ni Jonas, bulahan kagayod kay kining maong kamatuoran wala moabot kanimo bisan sa kinsang tawo, kundili gihatag kanimo sa akong amahan nga atoa sa langit. Busa sultihan ko ikaw. Ikaw si Pedro, ug ibabaw niining bato, tukuron ko ang akong iglesia, ug bisan gani ang kamatayon dili gayud makabuntog niini. Ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingharian sa langit, ang imong idili dinhi sa yuta, idili usab didto sa langit, ug ang imong itugot dinhi sa yuta, itugot usab didto sa langit." Unya gipinahan ni Jesus ang iyang mga tinun-an nga dili sila manugilon kang bisan kinsa nga siya mao ang Mesiyas. Ang ebanghelyo sa Ginoo.